Ayo. Wait, tao. Sus, pag-abot na to, pasubo na yun. Ikaw na pod. Good mood kaya kung adlaw ka gain na ba? Sukad ni abot ka, pirti nang gubaa. Sus, ay. Ang sawa pa kita kasultis kung tuyo si Muha. Nakaroon perti na mong isuga. Lahi na ginay Muha ba? Marag nadyo kay feeling sa kuha ba? Klaro na kayo. Kuyawan ni mo no? Assuming rakay ka, dili rabi ka gwapo. Asus, kabalo na kay ko ng mga style niyo mga babae. Suko-suko sa tubangan, pero talikdan. In love de kayo to. Ni, kahilas. Unsa man mo palit ka o sirad-an pa ka? Pabalita ko biskwit be. Kay gigutom ko. Gutom ko kita gwapa. Hi, naglabad na niya kung ulo si Muha ba? Bibi, unsa man nga biskwit imuha? Kani ako ako. Kanais ka balot. 50 man imong kwarta niya, 44 raman na. Size imong sukli, wala ko panukli oy. Sam ning tindahan na. Uy, way panukli oy. Kanina lang kindi akong isukli si Muha kay wala ko sinsilyo. Sama ni oy. Kindi na may sukli noon. Gingnan ta kang wala ko sinsilyo panukli, di ka sabot. Hala, grabe na jud kay ka ba? Ikaw pa way panukli, kindi rin magsukli, ikaw pa yung magsuko-suko. Hinumdumi, customer ba ko? Customer lagi, pero customer nga hilason. Nya sige, salamat sa mong kindi nga sukli. Hay, salamat, nilakaw ra jud. Hilason na ba kay tawhana? Wala na lagi to siya ning balik tawhana ay ingarong orasa ba dito siya mo palit diri oh. Ay, na-argued dito palibak. Kabalo ko ba nagli-li ka? Ako igatangani mo no. Bag-o pa ganing abot naghinilas na pod. No, mingawan ka sa ano kung di ko mapalit diri no. Uy, pag sure diha, ikaw na lang pod mingawan nako. Sos, klaro kay mong nang migawas gyud diri ako kay kita ka nga paingon ako diri si Muha. Unsa na pod yung paliton? Dali pi, daghan na pod kay kag atik-atik. Mapalit ako sabon na be kay manlaba ko. Himala kay manglaba. Ay, manlaba ko. Kay murag nakabantay nakapermintes kong baho ba pag muanhi ko. Hala, unsa pagtuni mo? Nagapangita iko nimo. Murag karong orasa ba o gitanga-tangan jud ko nimo kay mao ning palit nako. Sus dagan pa man kag yayo turang sabon no, panglaba didto. Oh, tagpila man ni. Tag size na. Oh, dera oh, sukli. Pagulat pod mo pag paghatag nimo. Oh, wala ko'y 4. Hindi rin mo sukli. Grabe kindi na pod. Isa ka grapo na ning kindi nako ba si panukli nimo. Dagan pag yaw-yaw mo dawat raman di ay. Palita ko delta be tulo ka buok. Oh, tulo ka buok. Mura ni dilatan na mo. Be. Oh, bayad nimo. Oh, pila man ni tanan? 75 ng tulo pagdali. Oh, dera oh. 75 ni tanan mo ni tanang sukli nimo sa kuha na tigom ra ginako. Adto nako. Hala, tagkana ani oy. Gitigom jud niya akong sukli sa una. Gusto ba ka makakwarta nga dalira? Magdula na ta og una game. I-click ang link na sa comment section og i-download kini mga gawas dia lagi nang register. Kung wala pa kay account, i-click ang register din butang nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag silod mas dula na rin kay libre nga frequency ra nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kagapilian nga dula na Dragon Tiger na color game, color lang. Pero ang pinakapaborito na akong dula man ang Mindsley. Kaya lang yung bomba para nindot yung pangwarta panangitan. Naurot yung frequency ra nga gusto pa ka mandula, i-click ang plus sign sa taas. Mamili ka 100, 200, 500, 1,000 Gcash lang gamit kung panangitan. Daw ka na po ka, gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ang gamit. Sa pa yung dugayan, magdula na tao, una game.